Kung mawala ka sa akong hilang, kung sama ng kaanyag ng kalibutan, kung ikaw ang Diyos, di na ako makauban. Labang sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labang sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Magdumsuman ang mga katilingunan, kung mawala ka sa akong ilan. Magdumsuman ang kaanyag ng kalibutan, kung ikaw ang Diyos, di na ako makauban. Labang sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labang sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalikot ko, Diyos. O Diyos, kaminaw ko sa kanunay, dalangpan ko sa kanunay, O Diyos. O Diyos, kanipay ko sa kanunay, dalangpan ko sa kanunay, O Diyos. O Diyos, labang sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labang sa tanang butang, ginigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Praise God, ako nilari ang Lord. Episo, Kapitulo 2, versikulo 19, nagmula sa 22. Ephesians chapter 2, verses 19. Ito nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Tubusa kamo karon dili na mga langyaw o mga dumudungo, kundi mga kakagilungsod na sa mga balaan o mga sakop sa panimalay sa Dios. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuhanan nga mao ang mga apostoles, ang mga propeta. Kaniini si Jesus mao ang bato na patukuhanan. Diha kaniya ang tibuok nga tinukod na usa o bitubo ngadto sa usa ka templo na balaan diha sa Ginoo. Kung diha kaniya kamo usa gitukod aron mahimong puloy-anan sa Dios pinaagi sa Espiritu. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Ako ang mensahe itatana sa kabuntagon magaistot kita ini ginatawag, are you part of the family or just a border? A border has no commitment. Ito ba'y border garita? Garita. Isa, kawan, okay, mga rinter. Ito pagila. Once po sa inyo, rinter. Kadaghanan garita, mga dato, wala garita. A border has no commitment. Basta kay makabayan lang sila sa ilahang renta o sa ilahang mga bills. Ang uban pagganit ng mga nagaparent, walay lang din ang bayaran. Libre na ang tubig kung ang suga, free na ang kasabot, free na ang kuryente. Dahil sa ito ng pagkastorya, ang border, lagi sa commitment. Dili commitment na siya ang mapaayon sa building, siya ang
Na may mga daot-daot siya ang magtrabaho, siya ang magpapet sa building, ayan, ituyan. So, sa lahat mo ng pagkasturya, wala against siya initiate. Para sa iyang building, nag-iaktilahan sa tumas, bayad lang siya sa iyang pinarituhan. Pero, ang usa ka functional na family is committed. Kung saan yung functional? Functional, nagaliho, nag-participate, nagalambingit, aduna kayo yung panaglambingitay sa usa-usa. Ang usa ka functional family, awan sila committed sila sa usa-usa, caring sila sa usa-usa, nag-atiman, nagpakamanak sa usa-usa, and then, sa tanan, nag-contribute sa family. Sa mga nag-contribute, either financial contribution, or nag-contribute sa mga limupunon, sa balay, nagplato, malilig, kahit ang nagpalilig, kahit ang nagahugan, ay nagaluto, ay nagadaba, ang ginatawag na functional family. Now, akong pangutana, asa magka anin duha pag-abot sa pamilya sa Ginoo? Are you a border or a family? Are you a border dra sa pamilya sa Ginoo or God's family? Asa ang imong relasyon? Border ka lang ba sa Ginoo or sakop ka sa family sa Ginoo? Lamang sa iyon kung asa ka ani. Number one, becoming a part of the family is by the new birth. Una nga punto, aron mahimo kang kabahin sa pamilya sa Ginoo, kinahanglan nimo una nga mataw pag-usap. Makabaton o bag-ong kinabuhi. Kita, mga tawag nato, mga hinimo sa Ginoo, mga binuhat sa Ginoo. Sabta akong istorya. Kita, mga binuhat sa Ginoo. Tanan tao sa kalibutan, mga binuhat sa Ginoo. Pero, dili tanan mga anak sa Ginoo. Kuha ninyo ako punto? Tanan ta mga binuhat sa Ginoo. Pero dili tanan mga anak sa Ginoo. Ano man? Tungod kay ang anak sa Ginoo kinahanglan na siya, kinahanglan nga iyang angkunon diya sa itong galigon ang anak sa Ginoo. Meaning gawaton niya si Jesucristo diya sa iyang kinabuhi ingon nga iyang Ginoo o personal nga manluluwas aron mahimo siyang anak sa Ginoo or aron mahimo siya sakop sa pamilya sa Ginoo. Ang John 1:12 nag-ingon sa tanan nga bidawat bituo sila gihatagan na mahimo mga anak sa Dios. So klaro kayo na aron ka mahimong kabahin diya sa pamilya sa Ginoo, kinahanglan nimong dawaton tuuhan si Jesucristo diya sa imong kinabuhi aron ikaw mahimong anak sa Ginoo. Ang unang Juan 3:10 nag-ingon, in this the children of God are manifest, and the children of the devil, whosoever knoweth not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother. Ingon pa sa Bisaya, ingon pa sa unang Juan 3:10, ingon siya daya, maila kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa yawa. Kadaw? Maila, matod pa ni John, maila kung kinsa ang anak sa Dios o kinsa ang anak sa yawa. Nausawa na ron sa pag-ila. Ingon ba niya daliya? Sila o si bisan kinsa nga wala magbuhat o matarong. Kadaw? Si bisan kinsa nga wala magbuhat o matarong o wala mahigugma sa iyang igsuon, dili iya sa Dios. Nasamtan ninyo?
So mailhan atong pa ni Juan, mailhan ang tao nga iya sa Dios o ang tao nga iya ni Satanas. Ang wala magbuhat o patarong o wala paninugma sa iyang igsuon, dili iya sa Dios. Ang pangutana karon, ikaw ba magbubuhat ba o patarong? Ikaw ba nahinugma sa iyong igsuon? Ang igsuon na pasabot ani sakop sa family sa Ginoo. Ato ang mga brothers and sisters sila sa Ginoo. Hinugma ba niyo sila? So, si Juan sila Ginoo, ang wala himog mataro, wala ka himugma sa igsuon, dili iya. So magbantay ta. So aron nga mahibaluan o mapamatud-an na ikaw iya sa Ginoo, kinahanglan maghimog ka o mataro. O pasabot, magkinabulit ka diha sa pagkamataro o paghimugma sa imong mga igsuon. Sa diha nga nagwali si Pedro, o adunay na-convert na 3,000 kabuok na midawat ng Iso Kristo, kung saan gihimo ani mga tao. Sila tinabangay sa usap-usap. Nakita nila itong igsoon na walang-wala, ilang ibaligyan, ilang kapagtangan, o ibang hatagan itong walang-wala. At kung walay mga bugas, walay maluto, walay makapon, ilang ipangbalibalinan, ipangkuhaan nila, ilang mga kapagtangan, o ipangpahinan, ipanghatagan. Masala sa example na ikaw nahigugma sa imong igsoon. Now, John 1:12-13, but as many as received him sa akong giman dinina, sinisagisa nga may dawat kaniya, sila gihatagan o kahong aron mahimong mga anak sa Ginoo. Anak tuo sa iyang pangalan. Verse 13, ingon, which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Siya ang nagipakatao, dili diya sa dugo, dili diya sa unod, o dili diya sa kabugot sa Ginoo, apan nagipakatao diya sa Ginoo. Ikaw, mahimong anak sa Ginoo. So sa ganito, karong mahimong kang kabahin sa pamilya sa Ginoo, kinahanglan imong dawaton, tuuhan si Jesus Christ diya sa imong kinabuhi, ingon kay imong Ginoo o personal nga manluluwas. Ikadua, being a functional family, member ways being committed. Sa daw, ingon na usa ka functional family o usa ka part diya sa functional family kat pasagod kini na ikaw kumitado. Kita ang ginatawag na family of God. Kita ang member sa Ginoo. Kita ang membro sa pamilya sa Ginoo. O ingon pa rin ang usa ka functional na family, kinahanglan kumitin siya sa iyang pamilya sa Ginoo. Kung tanan ako, are you committed? Rita sa pamilya sa Ginoo. Sa pamilya sa Ginoo. Ikaw bang kumitado sa pamilya sa Ginoo? Now, ang dysfunctional family, sa mga dysfunctional family gani, katong wala naga-support sa usap-usap. Ang dysfunctional family, muna ang mga idya-idya. Yung mga tao ito, idya-idya. Wala ko dya. Mga dysfunctional family na. Ingon pa, in a dysfunctional family, everyone does their own way. Ang mga tao ko sa, ginabuhat lang nila ang ilahang para sa ang mga bumatod na para sa ilahang kaugalingon. Meaning, hindi sila mutabang, hindi sila support, masagpahan lang nila ang ilang gusto dysfunctional families yan ang tao. Tingnan pa, there is no commitment to other family members. Kung saan dysfunctional family, hindi siya, wala siya commitment at sa iyang kauban. Kasama sa family sa Ginoo. Wala siya pakialam sa laktong pag-istorya. Wala siya lagot. Wala siya pagkakabana. Apan, in a functional family, each family member has a sense of commitment to the family. Maunay kalainan. Ang functional family, aduna siya'y pagkakabana. Aduna siya'y
commitment or komitado siya sa iyang mismo family. Nag-iisip nimo na sakop ka niini nga pamilya sa Ginoo. Ikaw dapat adunay pagpakabana sa pamilya sa Ginoo. Di kay ang imuhang nauna mo, bahala mo diya, kagulang diya. Kagulang diya, milabot niya. Ay anak sa pamilya sa Ginoo. Dapat mo-support ka sa imuhang pamilya. Ang usa ka pamilya nga adunay pagpakabana sa usa ka nag-support siya sa iyang sukod, iyang ginikanan, nag-support siya. Kapon walang-wala siya, nag-support siya. Nakita niya ang video, nasa problema, nagtatapos siya pagbagan, tulungan, magiyahan. Pero ang dysfunctional family, bahala ka niya. Wala niya. Bahala ka niya. Wala ko ilang dysfunctional family tao. Now, larawan na ito. Ang katundanan niya sa panimalay. Ito na, globally. Husband, ang Ephesians 5:22 to 23, your husband and wife are committed to pursuing what is best for the other person. Ang mga asawa, ang bana o ang asawa, kumitado sila sa usa't usa kung unsang ang mas makaayo sa tagsa nila. Makaayo sa bana o makaayo sa asawa. Sa ingon sa word, sa pulong sa Ginoo, sa Efeso 5:22 to 33. Ito pasawa sa Bisaya. Efeso 5:22 to 23. Okay, so makatapang po siya. Although ako ang hospital nila is ang family niya sa Ginoo. Pero ako ang balik niya natin siya. Ang point ito nag-ingon, mga asawa, kinahanglan magpasakot kamo o masalutaman sa inyong kaugalingong mga bana sama ngadto sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa, sama usab nga si Kristo ulo. So aduna sila connection, adunay kalambigitan, adunay significant ang pamilya ang pamilya. Sa ang bana o kinahanglan ng asawa magpasakop sa ilang o magpasintanon diha sa ilang mga bana sama ngadto sa Ginoo. So ang family sa Ginoo kinahanglan magpasintanon diha sa Ginoo o sa pagyaw magpasakop diha sa Ginoo. Verse 23, kay ang bana mao ang ulo sa asawa o sama usab na si Kristo o so ang iglesia, ang ulo sa iglesia mao si Jesucristo. O kung padriya siya, mao ang manluluwas sa lawas. Sama ng iglesia, masunod-tanong nagpasakop ng Kristo sa inyong usap niana, ang mga asawa kinahanglan magpasakop na masunod-tanong sa ilang mga bana. Kung sakop ka sa kita mo ko, kita ang dapat kita magpasakop sa atong Panginoon. Magpasakop ta diha sa Ginoo. Kasama daw na asawa ang bana o pulo sa asawa. Kinahanglan ng asawa pasakop sa iyang bana. Dayon na nato. Kasi hindi mo ang asawa ano lang kay gusto. Wala man sa panak. Ingon pa, kamong mga bana, higugma ninyo ang inyong mga asawa, sama na si Kristo, higugma. Usaw na bana, mao ng asawa, sama nga si Kristo, na higugma. So, family, o ingon pa, o bitugyan siya pagalingon, ala kini. Aron iyang balaanon siya sa mahindluman na siya pinaagi sa paghugas kaniya sa tubig pinaagi sa ulo. 27. Aron nga sa iyang tubangan ang iglesia ikahalan niya sa iyang katamo. Walay bulig o puno o bisan usa kasama niini. Aron siya mahimong balakan o dili saway. Unsa ang sakop sa iglesia? Anong kinahanglan pagpasakot na ang iglesia o ang asawa sama sa Kristo na ipagkabya sa iglesia? Tungod kay aron iyang balaanon siya, mahinluan na niya siya pinaagi sa paghugas kaniya sa
pinaagi sa pulong. Aron nga sa iyang atubangan ang iglesia ikahalad diya sa iyang kataho. Walay bulig. Unsang iglesia? Walay bulig, o punod, o bisan unsa nga sama niini aron siya mahimong balaan o dili pasaway. Unsang iglesia? Siya aron dili siya pasaway. Kumusta man igsoon? Ikaw ba dili ba masaway nga sakop sa pamilya sa Ginoo? Ikaw ba dili masaway kung walay ikasaway niya ingon na iglesia sa Ginoo? Dayon na to. Kasi kay tugimong padrika, kay mga bagay man kita sa iyang lawas, tungod diining maong hinungdan ang lalaki o iya sa iyang amahan o inahan o mag-ikusa sa iyang asawa o silang duha mahimong usa ka unod. Gini usa ka dakong misteryo apan ako nagsulti may tungod sa Kristo ug sa iglesia. Inoon alang sa mata usa ka lalaki diha kaninyo o alang Ginoon, alang sa usa ka lalaki diha kaninyo, kinahanglan mahigugma gayon sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon. O ang asawa kinahanglan magtahod sa iyang bana. So ang gibantay sa Ginoo nga kaninyo adunay kalabutan sa iglesia. Sama sa Ginoo ganina kita ang pangasawa sa Ginoo. So gusto sa Ginoo na kita magpalaan, kita walay masaway sa kuha, kita magputli, atubangan sa Ginoo. So kinahanglan ato ini buhaton ingon nga sakop sa panimalay sa Ginoo. Christ desires what is best for us. Iguha kayo sa Ginoo ang unsay makaayo nganhi kanato. Now, His commitment to us, His commitment to us took Him to the cross to die for us and to provide us with the Holy Spirit to direct our path through life. Tanawa ang commitment sa Ginoo. O nang gusto niya, makita committed po isip usa ka family sa Ginoo. Kaya si Jesus Christ, committed siya sa iglesia. O ang iyang commitment diya sa iglesia, mao'y nagdala kaniya diya sa cross aron mamatay. Aron matagpo niya o mahatag niya ang bagong kinabuhi ganhi kanan. Ingon ba? As His bride, sama sa ingon kanina, kita pangasawa sa Ginoo. Ingon daw nga kita bride sa Ginoo. Kita pangasawa sa Ginoo. Ingon ba should be to love Him unreservedly, living each day with intent of bringing honor and glory to Him in all that we do. So, ingon nga kita pangasaw-unon sa Ginoo, kinahanglan ato siyang higugmaon. Pinaagi sa pagkinabuhi diya sa adlaw nato nga pagkinabuhi uban sa kanang intention tinguha nga ikaw magtahod kaniya o magpasidungog kaniya sa tanan nimo pagabuhat. Sa diha nga nagpinyo mo sa imong asawa o sa imong bana, ang imong commitment is that i-preserve nimo ang inyong marriage. Pero sa pag-love sa usap-usa o pag-support sa usap-usa kung dili kayo magpakasala sa inyong relasyon. Kaya mauma na ang inyong ipanumpaan. Ingon po kita niya sa Ginoo. Kaya si Jesus Christ, tungkol sa iyang commitment na ni kanato, mitubot siya na siya mamatay, pinaagi sa pagpalansang sa cross, aron kita makaangkon bago ang kinabuhi. So ang ato ang ikabalos usap niya sa Ginoo, igugmaon nato siya, kung kinabuhi, adunay pagtahod, o pagkahatlog kaniya, o pagkinabuhi, na makakakimaya niya sa Ginoo. Number one, parents are committed to encouraging their children to learn and develop their skills. Ang adunang usab obligasyon ang gilikanan
Unsa ang obligasyon sa ginikanan? Obligasyon sa ginikanan na iyahang dasigon ang iyahang mga anak o tutluan o i-develop ang ilahang mga skills, ilahang mga gift, ilahang gas, ang ilahang kakayahan. Ephesians chapter 6 verse 4, nagsugit ka nato o nagsulti ka nato na ingon pa the fathers are to nurture and admonish their children. Tutluan, itimanon o i-develop ang ilahang mga kabataan. Ang word nurturing is to cultivate and foster in one a spiritual appetite and growth. Aron sila matumbo, uhingkod, kinahanglan tudluan nato sila diya sa ilahang, diya sa kahigalo o diya sa kanang. Now, those who are mature believers in the faith need to nurture or mentor those who are young in the faith. Kumusta? Lugay naman nangalakad sa Ginoo. Pero, kamutanan ako, ikaw ba mature na ka? Na enough ang tutulog para sa mga bangko pa nangalakad sa Ginoo. Sabay, mga tutulog na nangalakad sa Ginoo, okay tutuluanan. Gusto kayo na pa nangalakad sa Ginoo, okay tutuluanan kayo naman. Pero magkatigulang ang tao, magkaluran. Okay na lang, kasabtan na ito, kay bulag naman siya. Pero sa Kristuhanon, hindi na siya pwede anak. Kasama ka nakatigulang na nalagan sa Ginoo, natalunan naman Ginoo. Huwag mo naman baon naman Ginoo yung bluhanan. Huwag naman Ginoo yung alam-alaman. Hindi dapat din anak. Ikaw natigulang na nangalagan sa Ginoo, ikaw na unta ang butudlo at kung bakit pa nangalagan sa Ginoo. Ang bago mo nangalagan sa Ginoo, kung may aktibo kayo. Pero ang lugay na nangalagan sa Ginoo, maulay mo katapulan. Pagting pula na ang nangalagan sa Ginoo. Ang katong mga batanon pa nga nangalagan, o pala pagsugod sa pagkangalagan sa Ginoo, grabe ka matasigon. Pero ang daan ng nangalagan sa Ginoo, na ipang kubalan na. Ipang kubalan na. O, maninoy, puting gahiya pang tawgon. Puting gahiya pa apilon. Ano ka? Okay, luran kayo. Mapipilang gamay, o makadungog na istorya gamay, maglumot na. Dili dapat kinana. Kung tigulang ka na kapangalagan sa Ginoo, dapat ikaw na ang mutudlo. Kung naamay kay sunan na nagmaluyahon, ikaw na dapat tudasi. May usa ka istorya. May usa ka pundo na away-away. Tungod kay sa usa ka pundo, adunay bag-o nga na-convert. Ha? Adunay bag-o na-convert. Tapos dunay mga karaan dito sa simbahan. Tapos karon, grabe ka agresibo katong bag-o na-convert. Apil og Bible study, apil og mga sentro, and then one day siya na kabalo na sa tutublo, kabalo na sa mukali, kabalo na sa share sa word sa Ginoo, bago pa sa nalagan sa Ginoo. Tapi mo sa rin ko. Kanto mga karaan na hinuon ang nasukot. Kaya naman, kaya siya kapidabida yun, ang kulang manuta. Hindi naman pinabida tawag na. Nitubo lang yan siya. Ikaw, walang hit ka mutubo. Mauna, nagsilos ka siya, kay baka sinabot, pero tapos lang na siya. Kaya kon, nagpag-away lang ka sa Ginoo. Una pa ka niya. Di lang ta kamawalawan. Siguro natandog ang imong garbo, siguro natandog ang garbo at mga tawanan. Okay, dugay namin nangalagan sa Ginoo. Kami unang niya. Ano, una pa man siya. Siya po kayo mga nagtulong sa Diyos ko. Sa panahon ang aktibo sa mga sentro, aktibo sa mga Bible study. Masakitan ka karon. So, sa inyo nga diri, aron dili mo masakitan, hoy, pagtukaw. Ayaw, sige, pasinaw anang bangko. Ayaw, sige, o paknos ang lubot ni mo diya sa bangko. Ito kindukot para, ayaw, sige, pagtungo niya, pagtungo niya sa imo
imuhang pagkakristohanon aron makatabang ka sa iglesia para si pastor mabawas-bawasan ang iyahang mga problemahon. Siyempre, pag ang kristohanon magluod o dunay mga kasabog sa kristohanon, ang pastor madayon mo makagaan. Pastor Historia, pastor advice. Kunya karon kaya mga luuron mga karaan man. Patigulang ka ng alaga sa Ginoo, hindi sa pagkaya na alam-alaman. So para magandaan ang kalasuno ni pastor, ayaw, mabadlo, para kung namin ang load, kung mabangko, manalabot, bangko nga nangalaga sa Ginoo, simple, dahil na sila na-discourage, kaya makita nila na ang mga estuhanan ng iglesia, okay naman ito na nangalaga sa Ginoo, pero mga bangko naman, natubusin pa niya, makalain magkana, makawala magkana, mga lako sa Ginoo, mga unang manunod sa kuha, mga okumay na siguro. So, may tabo ka naman, English, ang problema ko ni pastor, kaya kung bako lang nangalaga sa Ginoo, madasigod, mapil naman yan itong karaan kay luuran mo pa yung unang pangluon. Bantayan na mo na siya. Ha? Bantayan na siya. Kaya dapat nga ang mga kristohano ng dungin na nangalagyan sa Ginoo, sila na karon ang mahimong katambayan sa iglesia. Kini, dapat dilid ka diferensyado, nagsakop sa pamilya sa Ginoo. Wala mo diferensyado. Ano ba? Sakop na tuwod sa pamilya sa Ginoo, pero wala kay pulos, inutin. Sabot ko anak. Wala muna eh, mga ginikanan niya. Kung nakay anak, hindi manarbaho, hindi trabaho, kahit na edad. Hindi mo trabaho na sa balay, hindi mo magiging trabaho, wala mo warta sa iyong mga ayos. Ikaw mga ginikanan, kapag ka, malipay ka. Hindi mo magpapulpul ka. Ha? Di ba makaibig ka nga? Gining anak ka, nakapamukakas sa kuka, gaway pulos. Na supposed to be, pagtapang na siya sa iyang pamilya. Kaya dapat support na siya ang family niya. Dapat kinala ang testimony. Ha? Ingong padre we must pass on what Christ has told us. Sige, takapin o Sunday school, apil o Bible study, pamilya sa wallet, pastor, pero murag wala tayo ng sabtay. Na dapat, katong ibuhang na-absorb ng word sa Ginoo, doon na pwede lang dapat di mo itulong sa man, ipasa. Ipasa sa man. Dapat na unta kang mag-mentor. Dapat, ang iyong papel na unta sa iglesia is mentor na ka. Makulong sa tayo mong the-learn na imuhanan kita pa-outfit nito sa mga bakpa na alaga sa Ginoo kaya para sila na po ng mag-outfit. Pero ang problema, ang tanan mong nadunggan, ang tanan mong nadungog sa Sunday school, nadungog sa Bible study, nadungog sa wallet pastor, paliwala lang sa imuha. Karon, wala kayo ika-outfit sa uban. Supposed to be ika-outfit sa uban. Children are committed to following the leadership and wisdom of their leaders. So now, or their elders, ito pa nila. Ang mga anak, kinahanglan na kumitado sila sa pagsunod sa leadership diya sa ilang mga elders. Kung diya sa balay, walang inyong mga anak, hindi sunod sa inyo. Ako lang yung kanina. Doon na ba'y ang imo bang mga anak, manimo bang mataro? Para ang imo mga anak, mataro ang ilang kinatuloy. Mupalo sila sa ilang elders. Ilang kilikanan, tutuan sila, maminaw sila, mamate sila, musuporta sila, mag-participate sila niya sa family. Kaya karoon mo sa pamilya, magsama ka. Ato na sa gawas, magaon na kitang family. Kaya ikaw kay, ingon ka, kamulang dito ba, kamulang dito ba, kamulang dito te, kamulang dito te, dala ko sa balan, mag-email ako sa iya. Kasi pati yung sa kilikanan. Masupo siya, kaya di kumplito yung mga anak. Nasupos ko ba, naato siya, kay family siya, sakop siya sa family niya. So, ingat ko na, daraan sa church, daraan sa pamilya sa Ginoo. Nagkinahanglan, kung follow ang mga katawhan sa Ginoo sa pangulo sa iglesia. Ito ba, children need to learn to honor and respect their elders. So daw, ang mga kabataan, kinahanglan makakatpon sila sa pagtahon o pagrespeto sa ilang mga
katigulangan o diha sa ilang mga pangulo. Pinaagi sa pagpaminaw sa ilang mga itudlo o sa ilang mga mandok. In Leviticus 19:32 nagingon, "Thou shalt rise up before the holy." Kung tanaw sa Bisaya, kay lalo kayo ang English. Deuteronomio, Kapitulo 19, versikulo 22, nagingon ang pulong sa Ginoo. Kung tanaw, Leviticus 19, 32. Ingaw pa diri sa 32. Ano na to? Tindog sa tubangan sa ubanon o ulo. Ay, magkakuana. Nagibubos. Ubanon sa ulo. Tikulang ba? Basta ko, tikulang. Tindog sa tubangan sa ubanon o ulo. O kahura ang naong sa tao, nagtikulang. O kaadluki ang imong Dios. Ako, baon dito. See? Kahuro ng mga elders. Banang ulo lang ng itingon nila. Kung namin, darang magod. Sa una magod, wala kung sila ay tawag ka na, tina sa ano. Panahon sa Israel sa una, panahon lang Moses. Tapos may tina sa mga. So, pag hindi sa tao, puti ka niya mo. Bumag, puti, yung kilay, puti. Pero ang iyan kilay, ako lang sa sinta. Pero, sinta, yung kilay, ito nagyang buhok. Ito na may tina. Ano ba? So, pero ang ingon niya, kahura ang inyong mga elders. Ano na yung sa kapanunod nyo? Ang iglesia, pwede na kapantong lang na. Kung ang iglesia, pwede na tigulang lang na. Dapat balansi. Ano na yung tigulang, ano na yung kapanunod. Naman, kinahanglan sa tigulang ang pusog sa mga batangkon. O kinahanglan sa mga batangkon ang kaalam sa mga tigulang. Kumanta yung ginagawa ng pag-asa. Dili pwede ang iglesia ang batangkon ng tanan. O dili pwede ang iglesia tigulang ng tanan. Ako nang gikaingon, ang tigulang ay kinahanglan sa pusog sa mga batangkon. Pero ang mga batangkon ay kinahanglan sa kaalam sa tigulang. Kaya una lang sila sa dunya. Kulang sa uban, ang uban di kulang na, pero kulang lang kabyo. Pero wala ang iglesia. Now, yung pa dito, simply sa committed to encouraging and being there to one another. Doon sa mga anak, kinahanglan, hanaan sila para sa pagsuporta sa usap-usap. In a functional family, siblings are there when needed. Sa usap ang functional na pamilya, sa panahon na gikinahanglan ka, dapat nakaka na ang usap sa pamilya pa din natin. Kasi po na sa family sa Ginoo. Dili kay mag-itcha-itcha. Dili kay, wahaw na ito na yung friends na kanang ito pangunaw ka na. Kamulang dito. Ahala na mo dito. Binga lang, masapon na ito niya. Ano na tayo family day. Binga, kamuna dito. Ahala mo dito. Dili na na. Saan ba ka sa family sa Ginoo? Ika, doon na tayo Bible study. Ang kadaghanan yun. May pakialam. Ha? Tinuod ba niya? Ay lang ka, iubos ang mga. Tinuod din siya. Pag-abot sa Bible study, pag-abot sa kining prayer meeting, jutay, lagi kayo masuportan. Ha? Ano ka? Tingali, ang inyong una-una. Sila lang dito ha. Bahala na sila dito. Ano na bahala dito ha. Pastor na bahala. Wala ako natin na una-una. Ano ba? Part ka sa family sa Ginoo. Kung dapat na ka sa panahon, nagkikinahanglan ka. Ha? Alam nga, kung ako na-arti ka, wala mo, isa ako walihan. Anong rin ka, wala akong silikilin. Pagtunong pa lang ko eh. Sa unang panahon, pag-abot ako ng Drea, siyempre naman sa'yo, tumagtan ako sa una. Kung si Bibi na lang. Dampay, pala sa una. Mga sitpulon pa na sa unang panahon na. Pag-abot ako ng Drea. Share ko sa word sa Ginoo sa una prayer meeting, si Bibi o si Gabriel. Marami. Sa si Bibi, marami. Na si Bibi, datay, kay marag grade 2 pa. Oh.
Sugot kayo mo na, mahagot ka mo. Baka lagi ako ng naabot yaman eh. Babahin mo ka sa functional family. Kasabtan ako ito sa unang panahon, pagkapunta ko rin ka, kay alam, sa pihiya, kaya sa ako pagkapunta na ka, at iambay sa unang rin ka, ako mas pundahan niya. Ako na sa convenience ng mga drama. Ako ito na ko, right. Minsan yung membro ni Pastor Masadri ka, wala mo sa ibang right. Wala na yung membro ni Pastor Masadri ka, Pastor. Ay, okay, Pastor ba? Ano ba ko ulit? So, mana ko pasal ako muna. Mo, nawala ko lang. Okay, wala. Pero wala sa akin. Ako dili kayo ko nagtawag ng membro na ako. Hindi ka na. Usually sa mga pastor, may lang ginasala ka, membro na ako. Dahil ako membro ito simbahan. Ako rin ko nagagamit ng mga third. Kay mga third. Ano ba? Sa diha kasi Moses, magkikistorya sa Ginoo. Pag dili masuko ang Ginoo, ingon ang Ginoo, akong katawan. Kaya na ang akong katawan. Kung ako'y nabasahan sa verse. Sa diha, sa Genesis, sa Exodus, nabasahan ako. Sa diha ka nasuko ang Ginoo. Kaya niadto ang ginisaka si Moses dito sa Mount Sinai o nagisugat siya sa Ginoo o saan nakuha siya sa Mount Sinai. Nagsimba o Diyos sa mga Israelites. Naghimo o kining nati na karniro, nati na baka, inaagi sa ilang mga bulawan, mga singsing, mga riyos, mga pintas. Ipurma nila bulawan na kining batanon na baka. O ilang isimba o kaipalaan ka na sa Ginoo. Ang giunan ang word sa Ginoo, o ingon ang Ginoo dito. Moses! So Moses, isa. Pagdaling ka na kaya ang imong katawan, nagpakasala ka na. Ang word na gigamit ng Ginoo sa diha kana sa puro siya, imong katawan. Ingay si Moses kay imong katawan. Pero sa diha na maayo buot ng Ginoo, dito sa inna ang akong katawan. Sulti ang akong katawan. Ipahidalaha kining napulot sa sugo diha sa akong katawan. Ito tulo diha sa akong katawan. Pero sa diha kana sa putsa, kaya katawan ng isa. Moses, at ang imong katawan, pagdali og kanako kay nasuko ko sa iyo. Mananilig ko na nagamit ng members na. Members sa Ginoo. Dalang ang members ito basta. Ibay na po ng members sa Ginoo. Members sa Ginoo kayo. Members sa Ginoo. Ang isa po ang Ginoo ba? Ruli, pagdali o paandun ko sa iyo. Kaya wala yung promit ko nimo. Kuyo kayo. Ruli, pagdali. Ato sa tibok ko na yun. Kaya hindi mo mahamit matuwalan. Pagdala. Next. Prayer sa mga kang kids. Delikado, no? That's why, inong Padrea, sa pulong sa Ginoo, a functional family is always there. We need it. Dapat mo support ka. Kasama mo doon. Bible study. Nabilang ka mo Domingo, doon na evangelism. Dapat mo support ka kay we are part of the functional family. We are part of the family. Dapat mo support ka. Bible study, evangelism, family day, lunch fellowship. Kaya di hama naman kita magpalikon. Ano doon yung mga fellowship para magpalikon? Tasa. Kaya kung meron ka, ako lang dito. Mag-lunch fellowship. Kung sa kakuan, hindi ka part sa family sa ito. Dapat nakakagay, para makita ka eh. Isa sa mga kamudasi sa doa, kami naman nato o dili, magdagdag ka. Tama? Ay, okay lang sa doa, pastor, kaya dito naanag na to eh. Pagin tayo, gamay, gagay. Pero sa diha ka, membro ako sa simbahan na unang panahon. Ako sa isa sa ako ang kalipay, pagkita na ako, kailang, dahil sila, tumalipay ka kayo, nakikita, kung ka sukon. Ang wala ka sa fellowship, ang wala ka sa tigom, yan ay mga tao kayo na nag-explain na ka. Aluya kung sila. Ano naman kung sila nagkakapin? Ano naman nalagyan sila nagkakapin? Okay na Padre, in John 1 chapter 16 or Galatians
6:10 nag-ingon, ito basahan sa Bisaya, Galacia 6:10. Galacia 6:10. Ingon pa si Jess, busa, ingon na kita adunay kahigayunan, muhamon nato ang maayo ngadto sa tanang mga tao, ilabi na kanila ang mga sakop sa panimalay. Kasi, kung nadoon kay kahigayunan, muhamon ang maayo ngadto sa tanang mga tao, ilabi na sa mga sakop sa pamilya. Mga kaubangan, nakakaisuunan. 1 John 3:16 hanggang sa 18. Sa akin sa Bisaya, unang Juan, kapitulo 3, 16, at na sa 18, nag-ingon sa Biblia, pinaagi ini, kita nahibalo sa kukma, na siya gitahan siya, kinabuhi, alang kanato, o kinahanglan na kita sa magtahan sa atong kinabuhi, alang sa mga igsoon. Ano yung magtahan? Magtugyan sa paggalingon. Apan si bisan kinsa na adunay mga butang alang sa panginabuhi dinhi sa kalibutan o makakita sa iyang igsoon na naa sa kawalan-on o unya magtak-op sa iyang kasing-kasing kung saan man sa pagpabilin diha kaniya sa kukma sa Dios. Mga anak, kinahanglan na maghigugma kita, dili lamang pinaagi sa pulong o sa sulti, kundi pinaagi sa buhat o kalatuma. Muna ang kasabot sa kining sakop sa panimalay sa Ginoo. Aduna kitay pagpakabana sa usap-usa. Kung aduna kay pagpakabana diya sa iglesia, kung aduna kay paghigugma sa inyong igsuon, musupol ka. Ha? Kung makita niyo, aduna pagpakabana sa iglesia, o ihigugma niyo sa igsuon diya sa iglesia, magpakita ka. Kaya dapat giminaw ka o ilan kasi giminaw siya sa inyo, manuminod ka at tutulit ka. Na ako, pamilya ito. Bakit? O, manalbaho ka sa abroad, manalbaho ka sa Manila, kung anong asang nagkapitan sa Pilipinas, ulit na dyan ka. Hindi mo naunap, ulit ko sa ako, kaya giminaw ko sa tanan, giminaw ko sa pamilya. Kung pamilya ka, una nihapon sa panimalay sa Ginoo, inalap ko ng imo una. Sabihin ka, bubuyo ko, kaya gusto na ako makita ang akong pamilya. Kaya gusto ko makipagsapulong sa ilang. So, dili ka alam, pinaiya, makahulang niya, bahala mo niya, ang kahulang nito.